Mi barato karon ang mga presyo sa bugas ug prutas itandi sa miaging mga buwan. Apan, misaka ang mga presyo sa mga utanon sa Tabunok Public Market. Atong saran sa report ni Fem Ridumabo. Misaka ang presyo sagad sa mga utanon ug lamas nga mga dahonon. Gikan sa 50 pesos ngadto na sa 120 pesos matag kilo. Sama nining sibuyas dahonan nga tag 180 pesos ngadto sa 200 pesos matag bangan sa niaging buwan. Ang karon tag 300 pesos na ang bangan. Samtang ang kamunggay nga mahimo raw tang pangayon sa silingan nga gibaligya sa Tabunok Public Market sa niaging buwan sa presyong tag 120 ngadto sa 140 pesos matag kilo. Ang karon niabot na sa 200 pesos matag kilo. Misaka usab ang presyo sa petchay gikan sa 70 pesos matag kilo. Karon 140 pesos na. Mga dahonan kay mga daot man gud siya basta init ra sa kayo ting init. 300 ang bando lamong kuhaan ni. Ang bando is kilo ko sa kilo kapin. Di man magpareha gud depende gud sa tagkilay bangan nila. Samtang nagpabilin ra hinon ang presyo sa ubang utanon ug lamas sukad Abril. Good news alang sa mga gibaligyang prutas kay ni barato kini og 5 pesos ngadto na sa 30 pesos sa matag kilo. Connected ra gihapon siya sa kanang pag-ubos sa price sa gasolina. Kay ang pagkuan man gud sa prutas kay maukuan man sad siya gasolina baka ihatod man diri ang prutas. Nya plitihan sad baya namo. Samtang di barato usab ang presyo sa sagad gipang baligyang bugas sa pampublikong merkado sa Tabunok itandi niadtong Marso. Sa pagbisita sa Balitang Bisdak sa Tabunok Public Market sa ikaduhang semana sa Marso, anaa sa 55 pesos ngadto sa 70 pesos ang matag kilo sa bugas sumay. Sa pagkakaron, sagad na sa ilang baligya, anaa na sa 43 o 45 pesos ngadto na sa 56 pesos ang kilo. Ang labing mahal mao ang bugas mais. Barato man na nga mo ang pagkuha sa supplier, so barato sa damong pagbaligya. Bro, barato na ba? Oo na, one day one eat ka karon. Kumusta naman? Kompleto na. Tulo na kakao sa kadlaw. Hindi na makuan. Para sa una. Samtang gipasabot ni Erwin Gukong, ang presidente sa Cebu Market Vendors Multipurpose Cooperative, nga sa sunod buwan o sa Hulyo, posibleng musaka ang presyo sa mga bugas sumay. Gipasabot usab niya kung nganong mas taas ang presyo sa bugas mais, nga di gyud moubos sa 67 pesos ang kilo. Ang ato sa mga imported ni os karon kay ginuwangan man gipon-an ni Department of Agriculture ang volume allocation sa imported rice para sa Cebu. Gani naa sila tulo ka brand nga hugot gyud nga gipatuman ni Department of Agriculture og ni DTI nga dili gyud ipabaligya sobra sa 48 pesos ang kilo. Ang explanation nila ang kasagaran sa mais sa Mindanao imbis ilang galingon ila na lang gibaligya katumuhimo og biogas. Samtang ang Tabunok Public Market Task Force ang matag adlaw nga nihimog monitoring sa mga presyo aron masigurong di mo palabi pagpaburot sa presyo ang mga manindahay. Everyday gyud among soroy ma'am pag monitoring sa mga presyo. Bahalag holiday, Sabado Domingo. Oba ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.